Straight to the point. Okay, mga kaigalaan, si Senador Erwin Tulfo human mahigala ni ng hulga kang Senador Alan Peter Cayetano, apil pa si Senador Rodante Marcoleta nga kumupadayon sa ilang Senate Blue Ribbon Committee hearing iyang ipadakop o kung dili mo dakop ang usaa siya kuno iyang kwelyuhan iyang guyuron ngadto padong sa gawas. Try me. Pinana pa siya, try me. Ha? Because I am the legitimate Blue Ribbon Chairman, matod pa niya. Isuga mahigala, eh. Kada bitaw, tungod sa iyang pagtuo nga sa may legitimate, muna dahil dako ng resolbahunon ron mahigala. Pero na ngayon nagpasaylo Tulfo, nangay sa pasaylo mahigala sa iyang pamahayag nga nasayop siya sa iyang pamahayag mahigala sako nang giingon sa ilang grupo mahikigalaan sa Gatchalian Black napamampoy mga disinti diha munain ko nga Sharo naman sa Bam Aquino tanaw na ko sa Bam Aquino okay pa man sa Bam Aquino kinisla si Kiko disinti pa man sila basa si Risa Hontiveros kinisa bisa si Win Gatchalian day di pa man na inana gyud nga kanana ang ato himuon ng Kongreso may galang Senado boxing ring. So, sultihilan ninyo Tulfo taon nga di na po na mao nga. Win, di na mauwin ha. So, nakapangayo sa mahigalag pasaylo sa iyang statement mga sukid tigpaminaw. Pero perting isuga pagpermiro eh. Unsa may basis ang kaisog? Kaya nagtuo sa may siya man ko legitimate na ba? Yeah, sige ko na daw, mega mailan daw ito iyang video daw, be. Kanto may basis mo nang ari na ito i-anchor itong discussion. Mo man yung kaisugan kanyo. Oh. Sige dong. Play dong. Papayag na maghihiring-hiringan kayo dyan at I will have you arrested. I promise. Kahit na senador ka, kahit na sinasabi mong matanda ka na ilang taong ka na sa Senado, try me. Magpahiring ka ng Blue Ribbon ulit. Magpahiring ka. I don't care kung dati kang Senate President, dati kang Speaker of the House, I don't give up. Talagang papahuli kita. Kung hindi papahuli, kung ayaw ng usa, bibitbiting kita, kwikwilihan kita, palalayasin kita dyan sa floor na yan. Because I am the legitimate Blue Ribbon papayag. Okay, pause dong, pause. Okay. So, because I am the legitimate Blue Ribbon Chairman, matod pa niya manghigala. Although na ngayon nagpasaylo si Erwin Tulfo ani, pero unsa ang basis sa pati niyang isuga mga kaigalan? Kay siya ko ang legitimate Blue Ribbon Chairman. Straight to the point. Sa ako nang giingon may gala, punto por puntong diskusyon. Kini, punto por puntong diskusyon. Both sides, ang Cayetano Black o ang Gatchalian Black, dunay legal basis. With due respect and fairness nilang duha. Mawita na karon nga medyo nabahin mga kaigalaan. Pareha dunay basis. Pero ang gibug-aton sa basis, kay siya man mahigala, grabe sa may, iya ko nung kwilyuhan, iyang bitbiton. Ang gibug-aton sa basis, mas bugat kang Alan Peter Cayetano. Kani prangka-prangka ang pagka-istorya ha. Nga naman ang kang Alan Peter Cayetano basis, ang 1987 Constitution, Paragraph 1, Senate Rule 2, Section 2 sa Senate Rules. Klaro na, ang basis ni Cayetano Constitution. Sa may basis sa Gatchalian Black. Ang Gatchalian Black, ang basis may gala ang Abilino case. Sa ako nang ingon, i-discuss ko ng Abilino case. Kinala na taas-taas nga time. Katawanan sa nang Abilino case, but ang iyang facts, dili exactly parallel sa nahitabo karon. Ikaduha, ang kanang Abilino case, para klaro lang yun, careful reading of the Abilino case reveals that the relevant statement is merely an obiter dictum. Klaro na, obiter dictum na mga kaigalaan. Basahan ko ninyo ang Abilino case katong mo gusto gyud niya na tagaw-taw may gala. So basa. Ako nang gipa-print ni kasamang Ken galin niya day. Ako man nang salamat kay Day Ken ha. Naana na yung mahigala niya. Pila ka pages tanan ni 29 pages no. Ora, Abilino case. Ipakita ko na dong katong kaso dong katong screenshot dong. Kana Abilino case I-discuss na to unsa ang facts ni katawanan sa ning Abilino case mahigala but not exactly the same ining nahitabo karon. Ikaduha, unang-una lack of jurisdiction ng korte wa sa mo take of cognizance. Kay lack of jurisdiction, therefore ang iyang statements sa Abilino case obiter dictum ra. So ang basis nila kay tanong na opinion of the court not even binding mga higala because dili mga kaigalaan na official
desisyon sa korte. Straight to the point. Dili. Kung dili, obiter dictum lang. Obiter dictum lang. Manay klaro-klaro ha nga pagka-istorya mga sukiti pa. Nawa sila mismo, kasabot na sila mismo, manawa sila mo elect o Senate President. Ang ilang gi-elect mahigala pro tempore ra. Ha? So ang basis ni Cayetano mas bugat sa basis mahigala sa Gatchalian Black. Klaro na nga pag-istorya mga kaigalaan. Nga naman ang basis ni Cayetano, ang Article 6, Section 16 sa atong 1987 Constitution, Rule 2, Paragraph 2, Rule 2, Section 2 sa Senate Rules, muna basis ni Cayetano, Constitution na. Ang basis may galang Gatchalian, Avellino Doctrine, Avellino Case, which is, ang Avellino Case may galagi dismiss ka na sa Supreme Court for lack of jurisdiction. Wala mahigalay jurisdiction ang korte. So kining pamahayag sa Avellino Case, opinion only of the court. Straight to the point. Discuss ko na unya lang kay kinalang tagtaas-taas nga oras. Para maklaro ta atong tagsa-tagsaon ha, akong pisa-pisahon ang Avellino Case. Ha? Salaktod, mas bugat og basis si Alan Peter Cayetano ikumparar sa grupo ni Win Gatchalian. Prangka na nga pagkaistorya. Ha? Manas pagkakaroon, importante man gud mahigala nga maklaro ang kinsay legitimate group. Ngano man kadtong legitimate group mo toy dunay legitimate authority ang ilang Senate Blue Ribbon hearing. Straight to the point. Kaya naduha naman niron. So ang kadtong Senate Blue Ribbon hearing ni Pia Cayetano mas dunay authority as compared mahigala ining kang Erwin Tulfo. Straight to the point. Ha? Nga naman, sa ako nang gingon mahigala ang atong konstitusyon klaro. Kana siyang 1987 Constitution, ang wordings niya kanang prepositional phrase. Balikan ra gamay dong names. Tanawa, ang pag-elect ha, lahi ang quorum nga hisgutanan ug lahi mahigalang hisgutanan sa election of officers. Kinsa man ang election of officers mahigala kining Senate, Senate President, Sergeant at Arms Secretary. Katong usadong, gitong imong gibaglisan og yelo sa dong. Ato lang balikan kani Kining gibutang, the Senate shall elect its President and the House of Representatives its Speaker by a majority vote of all its respective members. Kana nga phrase of all its respective members wala na sa 1935 Constitution nga diin didto nga area mahigala na under ang Avellino Doctrine. Straight to the point. Gispecific na mahigala, gispecify na sa 1987 Constitution. Pag siguro na mga higala, guard na kay bag-ugutan na igog masyalo. Bag-utan na igog masyalo, bag-utan na igog tong amahan ni ining BBM. Muna ka ng 1987 Constitution, kang kuri na nga Constitution, naghimo ta Constitution may gala tungod sa tong experience sa hawd si Marcos, nga ang tanan under the dictate of Marcos. Guard na mga higala, nga dunay independence ang legislative department from the executive. Straight to the point. Gituyo na. Ha? Ako i-discuss niya, Avellino Case. Di ay, Avellino Case ay. Ako nang gipa-print ni Ken Galinia gani. Nanaata. Ha? I-discuss ta na niya. So, ang ilang basis may galang Avellino Case ra. Ang basis kay Tano, Constitution. Ang basis mga higala. So, kung ang Constitution na itong isgutan, ang basis, ang denominator is 24 gyud. Kung mag-elect og president, hasta gani ang president pro tempore. Sige dong, akitong mag-paglisan dong. Rule 2, Section 2. Sa Senate Rules dong names. Tanawar ko dong. Ako lang gibalik gamay ha. Then atong i-emphasize may gala ang kwan. Rule 2, Section 2. Kanayo? Sige, saka pa gamay kana. Rule 2, Section 2. Kanayo? The officers of the Senate shall be elected by the majority vote of all its members. Kinsa man ang officers sa Senate? Tuwa sa Section 1. Rule 1, Section 1. Ang President pro tempore, Secretary o ang Sergeant at Arms. So magbuto sila mahigala, pinaagi og officers na gani ang isgutan, ang denominator is 24 kay of all its members man. Lahi ang quorum ha, lahi ang requirements kung voting. Sige, pakita tong usadong katong rule 14 dong names. Except sa election of officers. Napakita nimo ganina dong. Tanawa. Except katong usa. Katong napakita nimo ganina, rule 14 kani ta? Tawa Rule 15 section 44. Basahon to ha. Except during the elections of officers as provided in section 2, a majority of the senators shall constitute a quorum
Tarawa, except doon na exception ha. Except during the election of officers as provided in Section 2. I-connect nimo na sa imong pagbasa ang Section 44 Rule 15. I-connect nimo sa Rule 2, Section 2. Straight to the point. I-connect nimo dito ang imong pagbasa. Sa laktod, lahi ang kurom, lahi mga higala ang election of officers. Kay election of officers under sa 1987 Constitution giklaro gyud nya of all its members. Kana nga prepositional phrase is very important because dili na mi-exist, wa na mi-exist during the 1935 Constitution. Straight to the point. So sa laktod, ang dakog basis may higala karon ang kang Cayetano nga black as compared to Gatchalian black. Pero ni ay atong klarohon. Kabantay mo, mismo gani mga higala, tanawa unsa gud ka sato pa ang president si Cayetano under the Constitution, ang pro tempore si Loren Legarda under the Constitution tungod kay sila nakakuha og 13 votes. 12 votes raman gyud ila ka Win Gatchalian. Pero ila gyud ipugos nga si Win na lagi gyud maoy pro tempore. Pero sige, granting for the sake of argument. Ibutan ta lang, si Win Gatchalian pro tempore. Na unsa may role sa pro tempore day? Klarohon tala na. Kay og atong basihan stricto mahigala ang konstitusyon, ang president si Alan Peter Cayetano, ang pro tempore si Loren Legarda. Wa sa mag-elect og president kay di magyud masupak mas konstitusyon. So nag-elect sa pro tempore. Nya ngano man nga lihok si Win Gatchalian ron day. Mura man og lupig man niya sa Cayetano day. Iya ang gahom pero ang balaod mahigala dili. Unsa man ang pro tempore? Tawag gon ang Rule 4 sa Senate Rules. Unsay trabaho sa Senate pro tempore? Kanang Senate pro tempore tanawa dong itong Rule 4 Section 4 dong. Kani, pwede man tong ipadako. Balag ikuha lang akong naong. Kana. Sige. Kani tanawa. Ang Senate pro tempore mga kaigalaan, kay siya man gyud mamugos man ka nga si Win Gatchalian na gyud may Senate pro tempore. Okay, tugutan ta sa way pag uyunan ta sa way pagtugot. Tugutan ta sa way pag-uyon nga siya may pro tempore. Pero sa may trabaho sa Senate pro tempore under the rules, tanawa Rule 4, Section 4, the President pro tempore shall discharge the powers and duties of the President in the following cases. So, ang Senate pro tempore na ekonomi higala, mo discharge siya sa function sa President niining musunod nga mga kaso. Number 1, when the President is absent for 1 or more days. Straight to the point. So, kung absent ang Presidente, mupuli ka. Kay pro tempore man ka. Ikaduha, letter B, when the President is temporarily incapacitated. Kung ang Presidente mahigala, incapacitated. Na hospital pananglitan karon or nasakit mahigala nga di na maka-function. So muna, ang Senate pro tempore mo puli. Ikatulo, in the event of resignation, removal, death, or absolute incapacity of the President. Straight to the point. Nyawa man na mahigala mahitabong Cayetano. So bisag asang anggula mahigala alkansi gyud sa legal basis ang Gatchalian Black. Straight to the point. Bisag asang anggula, prangka-prangka pagka-istorya ha. Nya sa liga nimong Avellino case, ato discuss sa Avellino case, we will dive in aron maklaro taning Avellino case mga higala. Lahi kay facts ang Avellino case oy. Ipugos gyud nimo malaya ko giingon nga imong sapatos gyud imong tiil, ang arang sa imong tiil size 8 nya imo gyud ipugos kay wa na ilain ang kana lang size 6 mga higala di naluthan ka hinuon. Ang ilang gipaabot niadtong panahon na June 1, ang ilang gipaabot duha gyud maabot aron ma 13. Wa may miabot ang duha, usara man gyud agi pugos nila. Kana magong Senate pro tempore parehara nag Vice President tay ba? Vice President of the Philippines. Dili ka mahimong presidente within the term mahigala sa presidente nga naara ang presidente. Kanos amang kamo saka by succession kung ang presidente mamatay. Siyempre ang Vice President mo saka. Number 2, kung ang presidente mo resign, siyempre ang Vice President mahimong presidente. Ikatulo, kung mahimong incapacitated ang presidente, musaka ang Vice President by succession or ma-impeach, convicted by impeachment, di musaka ang Vice President. Pero dili kin musaka ang Vice President, parihara nag pro tempore. Senate President pro tempore. Kaklaro anang rules Ngay pugos ninyo nga si Gatchalian gyud maoy pro tempore okay, granting. Tugutan ta lang siya mo'y pro tempore. Pero makalupig ba sa sagahom ni Cayetano under the law? Dili. Tungod lang kay back up sa Malacanang, di ka mo'y manghaod. Pero ang mga tao may gala take note man, nag-take note man ang mga tao. Unsa man iwan na tayo balauray ano yung kalakiha? Straight to the point. Muna sa pagkakaroon, moingon ko sa pagkakaroon ha, ako baruganan, I hope, nakasabot ang uban. Ako punto por punto lang Sa pagkakaroon, moingon ko,
prangka pag-istorya, ang balaod mahigala, ang legitimate Senate President si Alan Peter Cayetano, ang pro tempore si Loren Legarda. Pero once makabira sila usa, pagbira na lang mo usawin, kung isa inyo mabirawin. Dili sa ingon nga ni balik ko ha, balaod na akong gisgutan ha. Once makabira sila usa, kung kisa ilang mabira si Joel Villanueva ba kuan, dali naman nyo birahon ba, total inyo naman ang hulgaon. O makabira ko usa, makatrisi sila dahil, maingon gyud ko nga, okay, ang legitimate ron nga grupo ang kang Win Gatchaliana. Nya ako maingon mismo, kamo Cayetano, cooperate mo sa Gatchalian group. Nga naman, sila may legitimate, kung makabira sa usa. Pero ang mga tao na bahala pag sabot kung giunsa po nila pagbira. Legal na ba kung 13 na sila, tubag legal na? But moral ba ang pagbira? O ang pagbira mahigala kay gihulga, sama ra nag-eleksyon ba, nga mingon ta ayaw gibaligya inyong buto. Kay nibutar mo tungod sa palit, dili na mao. Ikaduha, dili mao kung mibutar ka, kay gitiunan ka, gihulga ka, di na mao. Sumuna nga, maligal ba? Legal, but immoral? Na kana mo'y dakong pangutana ang mga tao nagtanaw. Straight to the point. Sa pagkakaroon, samtang 12 na gyud mo, sa pikas nga habig, kang Win Gatchalian, ang authority na gyud ni Cayetano. Muna'y prangka-prangkang pag-istorya. But kung makabira na gani mo, matrisi na mo, okay. Tanaw ha, kani, klaro-klaro na sila mismo, nakasabot man na sila. Ha, sa di pa na ko, daybon ang Abilino case ha, sila mismo dahi tao ha, pag May 26, kinumdo mo May 26, mag-discuss na unta sa online voting. Unsa may gibuhat nila dahil sa minority? Nila sa grupo ni Tito Soto. Ni-walk out sila. Ngano ni-walk out pa sila? Legislative tool to, aron nga ilang biyaan, ang nahabilin, sila na lang si Cayetano, 12 ra sila kabuok. Kay 3 siguro sa Cayetano, on record, 3 sila, bato naman sa bato. So 12 sila, at tong May 26, kabantay mo, ni-walk out sila. Si Subiri may walk out. Ni-walk out sila. O miingon sila, ilang gituyo tong pag-walk out, aron wa na'y quorum. Ilman ka day? Kay 12 na may nahabilin, wa na ko na'y quorum. So, pagka June 1, 11 ra sila kabuok, pabot sila, niabot si Cisco Diro, na 12 sila, niya nakurom na. So, kana na yung 12 kabuk mahabilin kung grupong kay Tanaway kurom, unya kung inyong grupo, kang Gatchalian, og 12 mo makurom lagkali. Medyo tanawa lang ko na, unsa ka swapang mga sukid tig paminaw? Simple kina, di pa ta mo dive in sa Abilino Doctrine. Anang May 26 ni walk out sila. Legislative tool to, gituyo to nila para nga wa nay quorum kuno. Matod pa, interview was drilon sa kadto kuno ka kanang legislative tool unya maayo to nga move kuno kay tyranny of the majority ana paninyo pag istorya. So wa madayon na kay wa na kuno quorum. So kung 12 lang kay Tano, wa sila kurom, pero kung 12 lang Gatchalian, kurom sila. Naunsa na ning kalaki, ha? Okay, klaro-klaro lang pag-istorya ba? Bida, ang ato ini, rule of law lang kita, klarohon talaga ni mga sukit ng paminaw kay lisod man kay mga kagalaan nga magkaguliyang tayo ng kalakiha. So, sa pagkakaroon mo ni akong klarohon, once na pa sa 12 pas na kabuok gyud, pas na kabilag usa, ang kang Cayetano gyud nga grupo maoy legitimate. Nganong importante man na mahigala? Bisa pag makabila sa usa unya or makabila sa usa ugma, nganong importante gyapon tan-awon to ang legitimacy sa kang Cayetano nga leadership because kadtong June 4 nga hearing day valid man to day. Valid man to, on record man to sa Senate. Pero ang gamhanan may gala si ang grupong Win Gatchalian kay backup man sila sa Malacañang. Sila may backup sa Malacañang. Si Cayetano to naan niya ang balaod, mo na yung si Cayetano ang ako ug gisaligan ang balaod og inyo mga pag-ampo. Kay min ka gaho mahigala, laliman ka na. Under the law bisag asa nga gula, alkansi gyud. Nya aton tugutan lagi, sige okay. Pro tempore makaka, sige okay. Ikaw may pro tempore, pero kanus aman ang pro tempore mo function sa Senate President. Klaro na sa rules. Ayan, naunsa man hitabo aron. Mo na kinis Gatchalian may gala bida murag mabutang sa alanganin aning kalakiha ang iyang future careers politics may gala delikado pa og sikwati sa aning kalakiha mga sukit ti paminaw.